Haman yung trending nun dia. O man ayo. Akong itlog rin, gabasa lang yapon. Hello mga kapobre, for today's video, ni Ani give me sa balay ni Inday. Take 2. Mga kapobre, eksamo kay hubog na puspusan ako og kalo. Karon i-prank na to si Inday nga ang itlog maluto sa kalaha nga gamit ra ang kainit. So let's go mga kapobre, kay wala may internet diri, wala na siya kita unsay trending karon. Day, kabalo ka nga nangyari me? Isa kung sa kalayo na mag-ianan, nangyari me kay maghimo tag content. Ay bagong trending karon kita katong itlog nga ay mga kuan ba, mga sudan nga giluto sa init ba? Ah, maluto? Kanto nga pagluto nga. Sa init lang gali, init kay tungod sa kail ninyo karon pati inita. Sa kalibutan, pwede na ta maglutog sudan sa gawas balay nga wala na kalayo. Maluto ka ha? Lagi. Ikata nakakita na katong trending. Ay, kung saan ako pagkakita, nga wa man ko internet diri. Ah, sige. Ara mo ni awa sila. Oh, gadala na sila kuan. Oh, na magprito na dito sa gawas lagi ta. Na magkalaha, dada na. Oh. Dada. Kana kalaha. Kana. Ini? Oh, kana. Oh. Ang itlog na to. Amang itlog, chef. Ay, dako pamata ay. Na to ipakita nga. Kita na po ni suon ani nga kuan. Ni itlog. Dayon. Itlog gali, magprito tag itlog sa init gani no. Prito tag itlog sa init. Maluto ka na nga. Init naman wala may kalayo. Maluto lagi kay mo na trending Facebook ron nanawa ning adto pa kas balay na internet dito makita anta ka sa Facebook. Why magic na ay bula na dito. Ani be. Sige, ambi ni. Karon, ipakita na mo ni Inday mga kapobre nga wa man siya kakita sa trending nga itlog nga ang mga gipangluto aning kalaha ning init ras gawas nya perti may inita diri oh. Di among ipasuway niya nga maluto bagyod. Luto lagi na doy. Ngara. Luto ay bula sa init guys. Ari. Oh. Sige day. Sige. Wala pa man na init. Inita sa ano sa inita sa mayo ba inita. Na pwede na na. Iya pagkagtamag 10 day. 10 9 8 9. Init na day. Init ka? Oh. Gi. Utang na ni? Oh. Init ta ika pa sa. Init pa. Oh, init na. Init na. Ah, init na gamay oh. Oh, init na. Ibuta. Oh. Sige. Oh. Nya. Init na. Init na. Ito magluto nila, wala magkakasa-kasa. Mo ano, init magali kayo. Maluto gali na karon. Wala man nagtingog. Ana. Oh. Wala man nagtingtingog. Wala man lang naluto, day. Ay, wala pa na kainit ganina pag business mo init na. Los na trending dia. Haman yung trending nun dia. O man ayo. Akong itlog rin, gabasa lang yapon. Sige mo pakalat-kalat anang Facebook ka. Maluto sa init. Haman yung trending niyo na malutong itlog. Nga, pito pang basaan ng itlog rin. It's a prank. Di man dyan na maluto, day. Gani, unsa paglutoan mo? Mo gali, ang pagluto na. Gabasa lang yapon. Akong itlog.